Uy! Ready naman di ani? Naka-open cam naman di ani? Okay mga guys. Ni aday ko'y gamay nga i-share sa inyo ha. Mahitungod kini sa atong mga content ba adlaw-adlaw. Kini magong content usahay manggod ang ato ang plano di basta-basta. Mao nga ang akong misis, akong gihangyo nga kami na lang ang magtandem sa amo ang content, di ba? Unya karon ang akong asawa dili man musugot. Ambot unsay iyang katarungan nganong dili siya musugot nga kami ang magtandem sa matag content namo adlaw-adlaw. Ambot naglibog gani ko kay kini bang gwapa man gud ang akong asawa gud. Sa tinuod lang. Dili gyud nako nay kapanghambog. Ako maot. What? Upaw pa jud. Di ba? Mao na nga nasulod sa akong huna-huna nga awa gid ni. Di gid nimo sugot nga makig uban sa ako ang mag-content. Oh no. Dawato na lang ang tanan. Ana ra gud. Basin day sa sunod day nga adlaw, sunod nga bulan, tuig baron. Musugot na siya. Basin ang akong una-huna. No. Kini bang magpagwapo siguro ko? Bitaw, tinuod. Di lagi ko manghambog. Gwapa lagi na akong asawa sa tinuod. Bisan pag tan-aw ninyo diri sa kuan, amo at tuon ninyo diri sa balay. Gwapa oy. Ako kay butikmot man. Butikmot magkayog dagway. Daginuton man kayog hitsura. Ginaingon lagi nga ambungan pero daginuton man lagi kayog dagway. Watay mahimo diya. Kay daginuton man kayo atong dagway. Sige lang diskarte ra gud kay ako ang mag-untang plano ba. Ako agyon asawa nga ako ang target. Nya unsaon man na hantod karon. Di gid mo sugot lagi. Ikauwaw siguro ko niya. Maron. Gila. Dawat-dawat na lang taan eh. Mao gani na nga. Magpagwapo ko, manghiring ko kuan, mananaw ko sa TikTok og kining unsay maayong pagpagwapo diya. Kining mugwapo duta, kining kung naay kining patubo sa buhok. Gamito na to. Tira ko na to Kini laging kuan ba? Kining tanawa, upaw. Mao siguro sila oy. Pero akong huna-huna lang, ako ang huna-huna lang yun. Gwapo man ko. What? Oh. Yati lagi. Sige lang. Saon taman. Nakaban naman siya ambungan pero daginuton. Lisod manggod pod nga kuan kining content creator ka, content creator ko unsa naman hindi namo ko ka litos. Manguha kag artista. What? Unyag manguha kag artista. Wa man kay ikosweldo. Wa man gani ko sweldo. Mao gani no. Sige, ako lang gyapon ng hangyoon na ako asawa kay niya ako maginang jamingon nga. Ikaw, di ka mosugot nga makitandem sa ako mangita ko lain ikatandem mas labaw pa kagwapa si mo ha. Ano? Tingalam tagdi nam sugot. Sige, sugot na lang ko kay basig. No. Tama sa akong
Una-una. Sige, di lang kayo nakutason. Mao lang to kay taas na kaya kung kuano debate.